ko si Marcela Herwila, 42 years old, usa ka biyuda og upat ka buwak ang anak. Ang akong negosyo, flower shop. 20 na ko katuig ani nga negosyo. Sa akong pagsugod ani nga negosyo, nagtry-try lang kog display diha sa gawas. Kani nga negosyo akong gipili tungod kay gamay ra siya og kompetensya. Dili sad siya dali maawat sa tawo nga wala gyud skills. Gamay ra siya og kanang makabalo ani, so kani gyud ako nga gustuhan nga negosyo. Magkuha ko ani nga mga stock sa akong flower shop, manawag ko sa mga planters kung naa sila stock, magpa-deliver ko sa ilaha. Naa ko'y mga kontak sa mga planters sa Dalwangan, sa Lantapan, sa Davao, sa Iligan, sa Cagayan. Naa ko'y 5 katrabahante nga makatabang na ako diri kay lisod mangid kaayo kung wa tay katabang. Para sa ako, maayo kini nga negosyo kay tungod ani nga negosyo na paeskwela na ako ang akong upat ka mga anak. Ang akong eldest nga lalaki, 3rd year college sa Bukso, dahil ang akong ikaduha nga lalaki nga anak na sa National Grade 11. Ang akong ikatulong lalaki nga anak ug ang akong youngest na sa Central, Grade 6 o Grade 5. Og diri sa mi nagkuha sa inadlaw adlaw na mong pagkaon og sa uban na mong mga panginahanglan kada adlaw. Ang kalisod nga akong na-encounter ani nga negosyo, kung kasunod-sunod ang order, daghang order, yagulang ang akong tao. Mao na nga kung daghan ganing order, usahay manawag ko sa akong mga amiga aron magpatabang aron lang maapas ang trabaho. Ang akong sikreto ani nga negosyo, mao ang pagpailob. Number one yun ang pagpailob. Bisan kasaba na sa customer, agwantahon lang. Bisan kapoy nakaayo, agwantahon lang gihapon. Usahay bilar na gid kay mi, agwantahon lang gihapon. Kaya nahanglan mahuman ang trabaho. Kinahanglan ni nga negosyo magpailob yung tagtaas aron magmalampos ang tao. Ako man binsahi sa mga customer nga dire gyud mo pag-order sa Cicero's Flower Shop kay kami mo serbisyo gyud mig tininuod. Honest, dire gyud mo magbinuang sa mong pagbuhat sa bulak din ang pangsagulang mga laya. So, ang sekreto lang gyud nga customer nga manha sa imuha nga honest lang gyud ka sa ilaha. Kung kasabaan punta kay na magipanahon mga saba na sila dugay ta ka human dili sa magtingog. Tutal og nakaayon sila sa imong serbisyo, mo balik kina sila sa imong ha.